COVID-19 patient nga tagalungsod sa Cordova naka-recover na usab ug nakauli na silang panimay. Si Luan Mirondina adunay live exclusive report. May Bob, sunod-sunod ang good news karon kay human maayo ang COVID patient nga taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu naka-recover na usab ug nakauli na sa ilang panimay ang COVID patient nga tagalungsod sa Cordova. Gikonpermar ni Konsehal Arthur Digamo sa Barangay Ibabaw, Cordova nga nakauli na sa ilang panimay ang 27 anyos nga babay nga nagpositibo sa COVID-19. Abril 4 sa alas 11 sa gabi, dihang nakagawas kini sa usa ka pribadong tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo o gidala sa Pinoy-ana niini sa Cordova. On that day, naa naman tay discharge note gikan sa hospital nga pwede na siya makagawas kay naay duha ka test nga gi-conduct nag-negative naman siya. Apan sukwahi sa COVID survivor nga taga Babag Lapu-Lapu nga gisugat sa iyang mga silingan ug mga kabanay sa iyang pag-abot, hilom ang pag-abot ni ining COVID survivor nga taga Ibabaw, Cordova tungod kay alauna sa kadlaw na kini naabot sa ilang panimay. Ug isip protocol, gipahimutang lang una siya sa usa ka separate unit sa subdivision, samtang ipaubos pa siya sa dugang 14 ka adlaw nga home quarantine. Marso 17, nadangat sa tambalanan ang babaeng pasyente apan pagka Marso 25 pa nigawas ang resulta nga nagpositibo siya sa COVID test. Gisuwayan nato pagkuha ang habig sa babaeng COVID survivor apan nagdumili ang iyang pamilya nga mopaila sa kadaghanan. Gibutyag hinuon ni Konsehal Digamo nga balik sa normal na ang kinabuhi sa mga mulupyo sa subdivision tungod kay makasulod og gawas na ang mga residente sa dapit. Wala usab makitai og sintomas ang mga ginikanan sa COVID survivor. Ang iyang parents sa katong iyang family members ni adto pang March 17 nagsigig lang gihapon og quarantine hantod na human na complete na to gahapon lang. Mao na ang community karon okay na nalipay mi diri kay kuan ba base sa atong mga protocols okay na makagawas-gawas na. Bisan pa man kung wala laing natala nga COVID patient sa ilahang barangay o mismo sa lungsod sa Cordova, apan higpit gihapon nga gidili ang pagsulod o gawas sa mga dili residente sa barangay Ibabaw. Isip precautionary measure gihapon kini subay sa gipatumang enhanced community quarantine sa lungsod sa Cordova. Bob? thank you so much Samay sa imong live report.